Nganong nasanto man si San Vicente Ferrer? Kay mituo siya nga nabanhaw si Kristo. Kamo, nituo ba mo nga nabanhaw si Kristo? Kinsay nituo, taas ang kamot. Kanang wa mo pataas, mga sakop nas demonyo. So kamong tanan nga nipataas sa inyong kamot, mga sakop mo sa Ginoo. Pwede na mo mga matay. Ngano man, kay matud pa sa Ginoo, ang nituo kanako og namatay uban kanako, mabanhaw sad uban nako. Ang kasubo sa duha ka mga disipulo ni Kristo nga nanguli ngadto sa ila sa Emmaus tungod kay wa sila motuo nga nabanhaw si Jesus. Sa dihang nagpakita si Jesus nila pinaagi atong pagpika sa pan, pagpanihapon nga mao kining atong Eucharistia, sa dihang nasinati nila si Jesus, nawagtang ang ilang kasubo o kadtong lugar nga ilang gibiyaan tungod kay nasakitan sila ni adtong maong lugar, nagdali sila nga nibalik didto. Kana bitang asawa nga kulatahos bana or pasakitan sa bana tungod kay nangabit ang bana or nagbisyo, unsay buhaton kasagaras mga asawa? Mubiya, muuli ngadto sa ila. No? Mao nay sagad. Kung di man muuli sa ila, basta mubiya. Nga naman, kay wa siya makasinati sa kalipay nga iyang gipangita. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud makigbuwag sa iyang gipakaslan? Taas ang kamot. Wa pa makigbuwag ba sa iyang gipakaslan? Kamo ding uban namuwag na demo. Aw, naay physical gyud nga nibuwag, naa say sa huna-huna lang daan nibuwag na. Kana bang magpunay nag iyong ikang pistiha ka, ikang animala ka, kanang din agyud mo ila nga iya ng bana, iya ng asawa. Kinsa ninyo dinhing mga asawa nga mosangpit gyud sa ngan sa inyong bana kada adlaw? Taas ang kamot. Pastilan, tulo ra gyud kabuok. Di na di mo mosangpit sa inyong bana di ay. O kanang angga lang ba, angga di. Ana ba? Ngay nana gud. E kinsa din ni mo angga, love, ana na ba? Ah, aron na-increase og jutay nahimong 5. Sus kasagaran wa na gyud. Kuan na na. Unsa man ang imong kuan diha? Ana ra. Asa man ka? Di asa ka di. Adto ko didto bi. May pang Madrid pare. Oh na. Nga naman, kay naay kasubo, naay kasubo, naay kalagot, na na piled up na, na matod pa na, na nanay mga walls of division tungod atong mga frustrations nga nagkatipon-tipon ginagmay dagko. Sama ng bana mukablit sa asawa o niya ang asawa mangwakli, mahiubos ba yan na? Munang di na siya maingon love, di na siya mo anak, magsito siya panmuway pisting animal. Di gyud kasabot magbuang dako da. Niya ang asawa sad maligo, magkanta-kanta, niyang bana mag-agi-agi ra, niya mulakaw pa gyud. Ang asawa mingon tuad ng animal ay panuway dako. Wa gyud kasabot da. Ana man ga kana ginagmay ra na kayo. Di man kay na dinagko, pero kung magkatipon-tipon na, mahimo na ng walls of division. Nya unsa man na pagbuntog? Balik sa pulong sa Ginoo. Bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios. Dili importante nga ikaw mo'y lipayon, ang importante ikay molipay sa imong gihigugma. The greatest love you can offer is to lay down your life for your beloved. Mo na kung iwakli na kasi imong asawa, moingon din ka, "Liwat na kong Kristo. Ugma banhawon ko ni." Ah, ikaw ugma, hikap na sa ka. Ah, wakli na sa ka. Sa ikatulong adlaw, mabanhaw na ni. Ah, ikatulong adlaw, hikap na sa ka. Tanawa, dili na na muwakli, muatubang na na nimo. Ah, birahi dayon. Ayaw lang kog kahiubos god. Buntugan ang mga kahiubos pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sila si San Pedro naghisgot sa pulong sa Ginoo mahitungod ni Kristo nga bisag patyon siya, isalikway siya, pero dili madugta ang iyang lawas didto sa lubnganan. Si San Pedro sad sa atong ikaduhang pagbasa, nagdasig siya nato, nag-ingon siya diri sa ikaduhang pagbasa, "Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga maghukom sa tanang mga tao sa walay pagpinig sumala siyang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi." Unsaon man pagtahod? Nga iyatang atong ilhon nga gipalit, gilukat ta sa Ginoo, dili pinaagig bulawan kung dili pinaagig dugo ni Kristo. Nga kung ikaw gilukat sa dugo sa Ginoo, ayaw kahadlok anang kasakit og mga kamatayon dinhi sa kalibutan. Ngano man, humana ka, gilukat na ka, tuwa na kay langit nga kasudlan. Muna kung ikaw bana, buwagan ka sa imong asawa kay nangabit, ing na kita lang tas langit. No, naam sa mga asawa rong nangabit, buwag sa bana. Hinoon, mas daghan gyud ang bana nga nangabit og mibiya sa asawa. Unsa man sa isulti sa asawa? Kita tas langit. Nya unsa man aron magkita tas langit, sigihan giti kag higugmang panuwaya ka. Ano? Sa kasakit og sa kalipay, sa pana, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag kanato. Kana mo'y nindot. Awa, di ba muluag din na imong gibati? Di na jud ka maguol. Kana bang di mo sustenir ba? Dili mo tuo. Nga na pag-iuban sila, ha, tuo ka ng bugas, manghatag bugo na father bugas nga naghan kay nagbayron nun. Ha, perting bugas gabi panghatag, ha, gamahay-mahay ang uban. Tuo gyud. Tuo ba? Nya bahala nagmamatay ka diha. Sayaw gyud. Kay kanang bugas nga imong madaog, more sa lutuon sa imong haya. Ano eh, ngano man di ay, og mga matay ta dinhi sa pagsunod sa pulong sa Ginoo nga siya nabanhaw naman, iya sa tang banhawon mo na. Pero kining tanan ato ning gibuhat sa pagpakita nga kita mibati na higugma sa usag-usa. Ngano man, kay ang Ginoo gani nga tuara gid sa langit, nanaog gid siya dire, mitipo nato aron tudloan ta og iya sang ablihan pag-usab ang dalan padulong sa langit. Kita pakaha nga nias kalibutan magtinabangay. Pasalamat pud ta nga nianing mga social media, dali na kay ta karong makakommunicate, dali na kay tang makatabang sa to isig ka tawo, dali sa noon kaayong makapangabit, dali sad ang pagdagmal sa isig ka tawo, dali sad kaayo ang bisyo. Kay sa una og manugal ka, moadto pa man kastarian, magpalningi pa kag di ka madakpan. Karon ana may online sabong, dali kay mahurot imong kwarta. Naara ka sa imong higdaanan pero wa na kay kwarta. Dali sa kayong pagpangabit, dali kayo. Nara ka sa imong kwarto, kinabitay na mo to the max. Ang imo pag yung kabit to as Canada, to as Saudi. Ingon ana sad kabuangon ang kalibutan. Pero gamito nato sama sa mga apostoles, gigamit nila ang pagkabanhaw ni Kristo aron pag tabang sa mga tao nga makakita og kinabuhi, dili kamatayon. Kamo sang ni tabang sa atong parokya gikan pas una hangtod karon, dako sa kay mo og grasyang madawat gikan sa Ginoo. Mo na maglipay kita ani. Manindog ta para sa atong pagpadayag sa atong pagtuo.